wala na'y kamatayon isugo. Okay, maayong gabi sa tanan nga mga televiewers sa atong live streaming, sa atong mga kaubanan, labi na nga tuwa sa gawas sa laing nasod. Okay, so karong gabi ang uban nagasubaybay o labi na dinhi sa ato sa Tagum City. Uban usab sa Kabisayan o uban pang dapit sa Mindanao. Nagatuwa ko nga kamusab atiman o paabot sa mga kahigayunan diin amo na usab nga pagasugdan ang maong mensahe. Mao nga kaganihang buntag nagahisgot ako mahitungod sa mga panulundon tungod kay mao man gud kanay giuna-huna sa tao. Ang ilang mga paninguha o ang ilang mga paningkamot mao nga dunay mapanunod sa ilang mga kaliwat. Ug tungod ni ini nawala ang tao sa tinuod nga panulundon. Mo hinungdan nga atong Ginoo na tao ni ining kalibutan na tungod kay gusto niya nga ipadayag ug ipahibalo nga kining mga butangas kalibutan dili kini maoy atong dapit nga puloy-anan ug laktod nga pagasulti dili kana maoy mahimo natong panulundon. Dinhi sa 1 Juan kapitulo 2 akong basahon, nagaingon gani siya dinhi na ingon siya ayaw ninyo higugmaa. Okay, praise the Lord. Ingon siya dinhi sa verse 15. Do not love the world or anything in the world. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan, bisan pa man ang mga butang ni ini. Kaya nag-ingon siya, if anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Ang gugma sa amahan, wala kaniya. Ingon siya, kay nga naman sa verse 16, for everything in the world, ang tanan nga mga ni ining kalibutan na, ang pangibog sa unod, the craving of the sinful man, the lust of his eyes, kaibog sa iyang mga mata, and the boasting of what he has, ang mga butang nga naa kaniya, ang iyang gipasigarbo. Ingon siya di, comes not from the Father, but from the world. Dili kuno kini gikan sa atong langit ng amahan, kundili iya kining tanang mga butang sa kalibutan. Verse 17, nagaingon siya, the world and its desire, ang kalibutan ug ang tanan nga iyang gipangandoy will pass away. Manglahan, mga hanawra. But the man who does the will of God lives forever. So ang tao nga nagasunod o nagatuman sa kabubuton sa Dios, mabuhi siya sa walay katapusan. Amen. So mauna mga igsuon nga tuyo namo nga ipahibalo kaninyo na kinahanglan magapadayon og maningkamot kita sa mga butang diin gusto sa Dios nga ipaabot kanato. Mao ni hinungdan nga nianhi siya na tao siya ning kalibutan na aron siya mutudlo, aron siya mosulti nga mao kanay buhata aron mapanunod nimo ang tinuod nga panulundon. So kaganihang buntag naghisgot na ako kaganiha dinhi sa libro sa Colosas chapter 1 verse 12, 13 down to 14. So dinhi ang Dios naagyo gibuhat sa tao. Mo nagingon sa John chapter 15, kung wala ako, wala gayud kamoy mahimo. Busa ang Dios mo'y naghimo niini. Okay, unsa mang mga butang nga iyang gihimo niini? Ang iyang gihimo niini sa atong gibasa sa Colossians chapter 1 from 12 down to 14, mao kini kita iyang gitubos, kita iyang gipahigawas, ug kita iyang gihatagan og saad diin imong panundon ang mga panulundon, langit nung panulundon. Dili kining panulundon ni ining yutaa. So ganihang buntag gibasa nato ang gisgutan sa Luke chapter 12, panulundon. Akong basahon pagbalik ang Lucas kapitulo 12. Okay, so niingon siya Ginoo. Ingon siya wala siya bahini sa katigayunan sa iyang igsuon. So niingon dayon si Ginoong Hesus, oy, tao, iyon siya, kinsabay nagtudlo kanimo nga ako mahimong tigpataliwala tali si migsuon. Iyon siya og milingi siya ngadto sa
Miling siya nga to sa iyang mga tinunanog, miingon siya, pagbantay kamo sa tanang dagway sa kadalo. Ingon siya, watch out. Be on your guard against all kinds of greed. Sa verse 13. Luke chapter 12, verse 13. So, gikan sa verse 13, 14, din sa 15. Ingon siya din, watch out. Ingon siya, pagbantay kamo. Be on your guard against all kinds of greed. Man's life does not consist in abundance of his possession. So, diha ang tao nagkamali. Nganong nagkamali man? Tungod kay nakabsan man ang tao sa himaya, nakabsan sa grasya, nakabsan tang tanan, ug wala ta mahimo nga manununod sa mga butang langit nun nga iyang ipanusunod kanato. Ug tungod niini, praise the Lord, dili gyud unta ang tao angayan nga modawat sa grasya ug pabor. Kay ngano, ang Dios naa sa iyang kahimtang nga insakto ug maayo ug perpekto nga kahimtang. Apan tungod kay ang tao nakabsan man sa himaya. Sumala sa giingon sa Roma, nakabsan man ang tao sa himaya, ug tungod din nakabsan man ta sa himaya, mo'y hinungdan nga dili tatakos nga angay modawat sa mga pabor gikan sa Ginoo. Okay, lahi man ang pabor sa tao, ang gipangita sa tao. Kung makakita ganit tag tao nga adunahan, makakita ganit kitag tao nga moarang maayo ang kahimtang, muingon dayon tagi panalanginan siya sa Ginoo. No, dili kana mao tungod kay daghan ang nagpuyo sa syudad ug sa daghan ang nagpuyo ni ining kalibutan na karon nga maayo ang kahimtang tan-awon. Apan laktod nga pagasulti, ako muingon wala siya panalangin ni sa Dios. Walay panalangin sa Ginoo kaniya. Dili kana maoy ilhanan nga gipanalanginan siya sa Dios. Ang panalangin, ang grasya ug pabor sa Ginoo dili kanang mga butang. Kundili ang grasya ug pabor sa Ginoo mao ang, praise the Lord, kinabuhing walay katapusan nga akong gisulti kaganiha. So dili gyud angayan ang tawo mo dawat ni ana. Mao nga ni anhi ang Ginoo sa John chapter 18, moy tuyo nga ni anhi siya dinhi aron musulti siya sa kamatuoran, mahitungod ni ining mga butanga. Nga ang panulundon nga atong gipangita alang sa atong mga sumusunod, dili wa man ko mag-ingon na dautan ang mga butang, dautan nga naa kitay mga butang, dautan wala ko maingon nga dautan nga naatay daghang kwarta, wala ko maingon dautan nga maayo tag kahimtang mga sakyanan ug panimalay. Apan dili kana mao mga igsoon. Gani ang Matthew 6 nagaingon siya, unaha pagpangita ninyo ang gingarian sa Dios ug ang pagamatarong. Unahon gud nato kini kay nagyo si kay ang tanang mga butang igadugang ra. Okay. So ngano nga nagkaroon siya sa daghang mga butang tungod kay ang Biblia nagaingon kun ang usa ka tawo magakugi ug magahago, natural moabot gyud nga muswag siya. Lahi ang tawo nga kugihan ug lahi ang tawo nga gipanalanginan. Pero usa giingon sa Biblia dili makalabaw ang kakugi sa panalangin sa Dios. Praise the Lord. Nana siya sa Proverbs. Makita nato na din sa libro sa Proverbio nga dili gyud makalabaw ang kakugi. Okay. Praise the Lord. Nganong moingon ko nga dili makalabaw? Tungod kay ang Ginoo dili basta-basta nga mo'y magabubo sa grasya sa panalangin diha sa Ginoo. Okay, praise the Lord. Ako sa nga pangitaon ha. Okay, dili makalabaw ang kakugi. Okay, so mauna ang giingon sa Biblia, no? Praise the Lord, hallelujah. Okay. Okay, ako sa kadali tan-awon diri ha. The blessings of the Lord brings wealth and adds no trouble to it. Okay, so dinhi sa Matthew chapter 10. Okay. Ang mga panalangin sa Dios. Okay, ingon siya, the blessings of the Lord brings wealth. Ang panalangin sa Dios nagahatod og mga kaayuhan ug wa gayud siya magadugang og mga kasamok niini. So mao na ang giingon nga dili gayud makalabaw ang kakugi sa panalangin sa Dios. Dili makalabaw ang kakugi kaysa panalangin sa naapagilaing bahin sa Salmo 127. Okay, so ang panalangin sa Dios. Okay, nagaingon siya dinhi, in vain you rise early. Ang pagmatag sayo kakawangan, iyon siya. And stay up late, toiling for food to eat, but he grants sleep to those he loves. Ang mga matarong
iyang gipapahulay. Okay, og iyang gipanalanginan. Praise the Lord. Sa Bisaya diha nga pagasulti, maayo ang pagasulti. Iyang gipanalanginan ang mga taong matarong bisan natulog pa siya, gisangkapan siya. Okay, so patulugon ka. Dili sama sa taong kugihan nga wala siya magunahuna sa Ginoo, kakugi lang iyang gisaligan na ma-stress na siya madugay. So dinhi makita na to balik ta na ang John chapter 18 mao nay tuyo nganong nianhi siya. Niingon siya dinhi akong basahon sa verse 37. Samtang siya nagatubang siya kang Pilato. Si Pilato. Ingon si Pilato, "You are a king?" Miingon si Pilato. Mitubag si Jesus, "You are right in saying, I am a king." In fact, for this reason, I was born and for this I came into the world, to testify to the truth. Okay. So, ingon siya, ako ni ani dinhi, aron sa pagsulti kaninyo sa kamatuoran. To testify, I came into this world is to tell you the truth. Okay. About inheritance. Ang panulundo nato, maayo man na magkugita kay naatay mabilin. Apan unsay nahitabo, dinhi sa Biblia nasubo hinuon si Solomon. Nasubo siya. Okay, dinhi sa Ecclesiastes, nasubo siya sa mga panulundon. Okay, Ecclesiastes chapter 12. Tan-aw no sa nato makadiyot ha. Okay, nasubo si Solomon na chapter 2, dili chapter 12. Chapter 2 verse 17. Okay, unsay giingon niya dinhi? Ingon siya, I hate life. Verse 17. Ecclesiastes chapter 2 verse 17. So I hate life because the work that is done under the sun was grievous. Bugat. Ingon siya, grievous to me. Bugat. All of it is meaningless. Tanan nga akong gipaninguha ug mga paningkamot walay pulos. At chasing after the wind. Ang tanan akong paghago ug pagkugi daw naghakop ako og hangin. Yes. Tinuod ka na. Kay daghan ang mga taong adunahan nga walay Ginoo, walay Kristo, nangamatay sila. Wa gyud mo sumpay. Mao nang giingon sa Biblia sa Luke chapter 12. Watch out, be on your guard against all kinds of greed. Pagbantay ka mo sa tanang dagway sa kahakog ug kadalo. Naaman diha ang problema, mga kasamok, kanang mga kasina. Praise the Lord. Ang tanang paningkamot, ang tanang paninguha sa tao, mamatay siya, wala gid siya mahimo. Igabilin ra. Panimalay, okay. Yuta, kwarta, bulawan ug uban pa. Tanan, ibilin ra niining yutaa. Praise the Lord. Maunay lipat sa tao. Maunay hinungdan ngano nga ang tao dili makakita, buta, saag. Ang iyang gipangunahuna, mao ra gayud ang iyang pag-focus ni ining kalibutana. So niingon si Solomon sa Ecclesiastes chapter 2 verse 17. Okay. Ingon siya, I hate life because the work that is done under the sun was grievous to me. All of it is meaningless at chasing after the wind. Ang tanang paningkamot ug paghago, gahakop lamang akong hangin. Verse 18, sa diha nga na-realize na niya, miingon siya, I hate all the things I had toiled. Ang akong nahimo, akong gikaligot-gutan. Tan-awa ra, ang tanan nga iyang gihimo, ang tanan nga iyang mga paghago, ang tanan nga iyang gitinguha, nga iyang gihunahuna, nga mao'y mahimong panulundon sa mga sumusunod, niingon siya, akong gikaligot-gutan. I hate all the things I had toiled. Ang tanan nga akong nahimo, akong gikagaligot-gutan for under the sun because I must leave them to the one who comes after me. Ang tanan akong gipaninguha, gipaningkamutan, igabilin ra sa mga sumusunod kanako. And who knows whether he will be a wise man or fool. Wa ko mahibalo sa akong bidlan. Maalamon ba siya? Diyos nun ba siya? O buang-buang ba hinuon siya?
ang tanan nga akong paninguha, paningkamot, igabilin kanila, basin ug mao'y hinungdan nga magpatay sila. So mauna siya. Yet, He will have control over all the work into which I have poured my effort and skill under the sun. This is too is meaningless, so my heart began to despair. Ang akong kasing-kasing maora giluod sa tanang paghago minglingiw. Minglingiw ba kanang mitalikod? Despair. Iyon siya, so ang akong kasing-kasing began to despair over all my toilsome. Tanan na kong nabuhat. Ang tanan na kong paningkamot, giluod ako. Iyon siya. Giluod ako. Walay lami ang tanan na kong paninguha. Ang tanan na kong gihimo sa batanon pa ako. Wala gid ay pulos. So maunay sulti ni Haring Solomon. So matud pa niya, iyon siya din sa verse 20, so my heart began to despair over all my toilsome labor under the sun. For a man may do his work with wisdom, knowledge, and skill, and then he must leave all he owns to someone who has not worked for it. Igabilin ra sa tao nga wala maghago. Hibalo ka? Ang imong binlan nga wala maghago, wala na siya gugma nga muamping sa mga butang. Usik-usikan ra na. Nahinomdom mo na itong prodigal son, nga iyang gipangayo ang iyang bahin. Praise the Lord. Okay, asara ganito, Lucas chapter 15. Ang prodigal son, kung nahinomdom mo, gipangayo niya ang iyang bahin. Insya tay. Tiguang naman ka. Buhi pa man ka. So tay, ako kang hangyoon nga bahinin na lang kudaan sa akong bahin, be. Okay, kayang iyang amahan mahigugmaon kaayo. So wala siya kawanga. Gihatagan siya sa iyang bahin. Tungod kay wala siya maghago sa iyang kabilin, wala siya gugma nga muamping. Kung siya nahitabo, nadawat niya iyang bahin. Giampingan ba niya iyang bahin? Wala. Giwaldas-waldas niya. Kaya nga naman, wala man siya pagbati, wala man siya gibati nga kakapoy, paninguha, paningkamot, wala. Giwaldas-waldas niya. Ang Luke chapter 15. Okay, so mauni. Makita na to din na dili basta-basta di ay ning binlan og mga butang. Okay, akong basahon na, Luke chapter 15. Ingon siya din, there was a man who had 2 sons. Chapter 15 verse 11, Jesus continued, there was a man, okay, who had 2 sons. The younger one said to his father, Father, give me my share of the estate. Bahinin na lang ko daan tay. Iyon siya. So he divided his property between them. Not long after that, the younger son got together all he had. Okay, iyang gidawat o iyang gikuha, unya didto, nangandam siya aron mulakaw, set off for a distant country, and there squandered his wealth in wild living. Tuara, nag-usik-usik siya. Okay, og tungod ni ini, iyang giusik-usikan, after he had spent everything, there was a severe famine in that whole country. Okay, dili na lang nato natiwason pagbasa. Adto na lang ta sa giusik-usikan. Nganong giusik-usikan man? Tungod kay wala batian niya ang kakapoy. Wala niya batiang imong paningkamot. Busa balik ta si Ecclesiastes, niingon si Solomon, akong gikaligot-gutan ng akong kinabuhi, giluod ako. Okay, wa ko ganahi sa akong mga paningkamot. Tuod man makita man ang akong mga paghago, makita man ang akong kinugihan, karon sa dihang natigulang na siya. Nakita niya ang maayo sa ilang kahimtang apan, nasubo ang iyang kasing-kasing kay ang iyang binlan wa siya mahibalo. Praise the Lord. Busa mga anak sa Ginoo, mga Kristohanon, paminaw mog maayo niini. Kinahanglan gyud nga i-train up nato ang atong pamilya, ang atong mga anak, atong i-train up sila nga mahigugma sila labaw sa tanan diha sa Ginoo. Kay kining panulundon o panalangin nga giandam sa Dios dili ning mga butanga. Hinuon maayo manang naatay, maayong panimalay, maayo ta og kahimtang, pagkaon, salapi, yuta ug uban pa.
pero kanang naakas sa kamot sa Ginoo. Mao nang giingon sa Biblia, siya nga kasaligan sa gagmayng mga butang. Okay, Luke chapter 16. Luke chapter 16. Okay. Luke chapter 16 verse 10. Mao ni. Kung muangkon man lang galing tagbutang niining kalibutan na kanang masaligan na. Unahon sa nato mao di ay na ang Ginoo nag-ingon siya, unaha pagwali ninyo ang mga kabos. Kaya ang mga kabos unahon pagpadato ang sulod niya. Okay, naa sa Isayas no, kabos mo'y unahon pagwali, kay kung ang kabos mo'y modato, masaligan siya. Okay, praise the Lord. So din hinakita nako na daghang mga tao nga gikan sa kabos nga kahimtang nag-uswag gyud sila sa ilang kahimtang ug sa dihang nag-uswag sila, praise the Lord. Praise the Lord. Ang ilang mga kasing-kasing bulawanon gyud kaayo. Mao na dili sama sa tao nga giuna niya ang mga butang sa kalibutan unya wa niya unaha ang mga butang langit noon. Mao na yung klase sa mga tao, dili gina siya maayo. Unahon ang mga kabos, walihan usa sa pulong ug sa dihang muuswag siya kay pauswagon man gyud sa Ginoo ang mga kabos. Dili lang uswag sa espirituhanong pag-uswag, kun dili muuswag sa kahimtang, mausab gyud ang imong kahimtang. Kinsa man ko kaniadto, tan-aw nila kaniadto wala gyud maayong kaugmaon. Ang uban mo ingon na kung magpadayon ka na si Pastor Molina sa iyang pagwaliwali, ambot lang ka unsa kay kaugmaon sa iyang mga anak. Praise the Lord, hallelujah. Ang hunahuna sa tao gamay ra. Apan ang hunahuna sa Ginoo nga akong gialagaran perting dakuha. Mao nang giingon sa Matthew chapter 16. Siya nga nagapangita sa iyang kaugalingon kawad-an hinuon siya. Okay, Matthew chapter 16 atong tan-awon sa siya nga nagapangita sa iyang kaugalingon kawad-an hinuon siya. Okay, di adiri for everyone to save his life will lose it. Siya nga nagapangita sa iyang kaugalingon mawad-an hinuon siya, but whoever loses his life for me will find it. Apan siya nga nagawala sa iyang kaugalingon, siya nga wala magapaningkamot alang sa kaugalingon, tungod kanako panalanginan hinuon siya. Mao na nga akong makumpare ang mga adlaw nga nang labay sa among kinabuhi. Nakita nako nga gikan sa akong pamilya, akong panimalay, gikan sa akong asawa ngadto sa akong mga anak, nakita nako naglampos gayud sila ngano, dili kini buhat nako, buhat sa Ginoo. Mauni ang gituman sa Dios. So gusto sa Dios nga kining mga property, kining mga butang nga iyang gihatag kanato, gipanalangin, kinahanglan nga masaligan ka, kabalo kang mugamit. Tanawa, ang ubang mga tao nga naninguha sila nga mahimong madato, nga wala sila Ginoo, na nga dato sa mga butang, kumusta? Asa man ang ilang salapi, bahandi, tuas sa mga kahilayan, sabungan, inuman, barkada, ug uban pang paagi nga dili maayo, gihatod. Mo na giingon sa Timothy, the love of money is the root of all evil. Ang ilang pag-uswag, ang ilang pagkadato, wala sila madato sa espirituhanon nga bahin. Nadato sila tungod sa ilang paningkamot, tungod sa ilang paghago. O kumusta asa gihatod ang ilang pagkadato? Gihatod sila sa dili maayong kahimtang. Okay, nagtuo ka nga malinawon ka ng mga dato sa syudad. Porya sa mga dato nga mga buutan ug naay Ginoo. Porya sa mga dato nga mga buutan ug naay Kristo. Kay kanang mga datuan na malipayon pagyud na. Nadato pagyud sila. Nagpuyo pagyud sila sa kalipay, puno sa kalinaw. Pero kini mga dato nga walay Kristo, daghan ko ng kwarta maayong sudan, pero ayaw ko ing na malinawon sila. Walay kalinaw. Lunlon ka sakit, lunlon mga kagulanan, tan-aw nimo daw hamugaway, pero dili maayo ang ilang mga kahimtang. Praise the Lord. Ang bana, lain ang lakaw, lahi pod ang uban, pamilya, asawa, mga kabataan, walay sila'y panagiusa. Naaman to'y care, kunuhay. Praise the Lord. Naa kunuhay pag-amping, pero lahi dili pariha sa mga Kristohanon, mga anak sa Dios nga nagpuyo sa kahamugaway, nagpuyo sa kalipay, kalinaw, pagkamatarong.
Maunang panulundon nga tong gisgutan, ingon si Pablo sa Romans chapter 17. Ingon siya sa Romans chapter 14 verse 17. Akong tanahon o sa magadiot ha. Ingon siya dinhi mahitungod sa giingon niya. Okay, chapter 14 verse 17. The kingdom of God, for the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Okay. So, mauna ang usa sa mga panulundon. Righteousness, God's righteousness, peace, joy from the Holy Ghost. So, magpuyo ta sa tinuod nga pagamatarong, kalinaw, kalipay. Okay, so balikon na ko ang Lucas. Ang Luke chapter 16, wala ko maingon dautan kung maangkon nato ang daghang butang sa kalibutan. Apan kung maangkon man lang galing nimo, apan wala gyud kay Kristo, sama ra ka ni Solomon nga nagmahay. Nagmahay si Solomon. Okay, so dinhi akong basahon ang Luke chapter 10. Perting mahaya. Nganuman tungod kay ang iyang gimahayan nga kinsa kaha ang mabinlan. Wise ba o buang-buang ba ang mabinlan ako? Okay, nagmahay siya. So dito gikaligot-gutan niya sa Ecclesiastes chapter 2, nagsubo ang iyang kasing-kasing kay nganuman wa ang iyang mabinlan sa iyang mga paghago. Praise the Lord, dili klaro. Dinhi sa Luke chapter 16, dili Luke chapter 10. Luke chapter 16, okay. Nagyo siya, whoever can be trusted with very little can also be trusted with much. And whoever is dishonest with very little will also be dishonest with much. So if you have not been trustworthy in handling worldly wealth, who will trust you with true riches? Okay, and if you have not been trustworthy with someone else's property, who will give you property of your own? Praise the Lord. Kung kasaligan ka sa gamay mga butang, kasaligan ka usab sa dagko. Apan kung dili ka kasaligan sa gagmayng mga butang, kinsa may musalig kanimo sa dagko mga butang. So, dili gusto ang Dios nga magpuyo ka sa mga kalisdanan. Okay. Kung dili gusto sa Dios nga magpuyo ka nga malipayon, hamugaway, perpekto gyud ang imong kahimtang nga magpuyo ka. Praise the Lord. So ni anang bahina mga igsoon, angayan gyud kitang masayod nga kining mga butanga importante gyud kaayo kanato. Okay, amen ba? So ang panulundon nga gihisgutan dinhi dili kining mga butanga. Okay, adto ta sa Luke chapter 12. Kay wa pa man ako mahuman ang Luke chapter 12. Oh, mga igsoon, kamong naminaw karong gabi, balansihan ninyo maayo kanang inyong mga paningkamot, kanang inyong mga paghago, asa na paingon. Ikabilin ba na sa mga taong kasaligan? So unsay buhaton, imong awhagon ang imong tibuok panimalay nga dili sila mo palayo duol sa Ginoo mintras may panahon pa. Mao nagingon si Isaiah chapter 50, seek the Lord sa Isaiah chapter 55. Seek the Lord while He may be found. Samtang makaplagan pa nato ang Ginoo, pangitaa siya. Samtang hikaplagan pa. Okay, balik ko sa Luke chapter 12. Atong himay-himayon sa hinay-hinay kini. Uingon siya dinhi, watch out, be in your guard against all kinds of greed. Sa Luke chapter 12 verse 15. Ingon sa pagbantay kamo sa tanang dagway sa kahakog ug kadalo sa tao. Kay nganuman, man's life does not consist in the abundance of his possession. Ang kinabuhi sa tao wala mag-agad sa mga bahandi ug mga butang nga iyang naangkon. So maunay huna-huna, maunay limbong sa tao, deception. Maunay limbong nga maangkon niya. Man's life does not consist in the abundance of what he has. Walay related. Kung unsa man ikaw kabahandianon karon, praise the Lord. Paninguha kay sultihan ko ikaw, sultihan ko kamo. Ang taong ligon na diha sa Ginoo dili na masilawan sa mga butang ni ining kalibutana. Bulawan, salapi, mao gani nga makawali mi sa tong pagwali kay ngano man dili mi ginawngan sa tao.
I obey God rather than men. Okay. Maunay trabaho na mo, ingon nga mga magwawali, as a pastor of the church. Maunay trabaho, kitang mga pastor, trabaho na to na. Ang 2 Timothy chapter 3:16, maunay trabaho na to. Pagtudlo, to teach, to rebuke, okay. Ug uban pa, pagbadlong pagsaway, ang pagtrain sa tinuod nga pagkinabuhi. Praise the Lord. So, dili posisyon. Okay, dili posisyon. Okay, salamat kayo sa Ginoo. Salamat sa atong mga listeners karong gabi. So, padayon ko sa pagbasa diini. So, dinhi, akong ipadayon pagbasa, ingon siya, watch out, be on your guard against all kinds of greed. Man's life does not consist in the abundance of his possession. Okay, ipadayon pag pagbasa. And he told them this parable, the ground of a certain rich man produce a good crop. Unya na malandong siya siyang kagalingon siya, what shall I do? I have no place to store my crops. Then he said, this is what I will do. I will tear down my barns and build bigger one, and there I will store all my grains and my goods. And I'll say to myself, you have plenty. Wa na, dato ka na undo. Ingon siya, dato ka na. You have plenty of good things laid up for many years. Take life easy, eat, drink, and be merry. But God said to him, you fool. Okay, kining word fool, pagbantay mo na ni. Kini ding taong kugihan, kini ding tao nga focus sa kalibutan, kanunay laghuna-huna ag unsay iyang abuton. Okay, maguol siya walay income, maguol siya walay abot. Ingon kugihan siya, unya walay Ginoo, ingon na Ginoo buang-buang. So kanang mga taong kugihan nga walay Ginoo, sad to say, ingon na Ginoo, you fall, oy buang-buang. This very night, your life will be demanded. Nganong gigamit niya ang word night? O pagbantay mo. Kay kining night, praise the Lord, inig katulog sa tao, praise the Lord, inig katulog sa tao, wala na. Patay ang tao. Mahadlok man tag mamatay no. Tinuod na ba? Mahadlok man ang tao mamatay, pero wa ka kahibalo. Nga kanang kagabihon inig katulog nimo sa gabi, patay gyud ka. Temporaryo lang ang kamatayon nimo. Patay gyud ka. Nganong maingon ko temporaryo tungod kay wala pa man moabot ang schedule sa kamatayon. So inig katulog nimo maunay dagway sa kamatayon. So niingon siya dinhi, this very night your life will be demanded from you. Kung kuhaon ko, di ko na ibalik ang imong espiritu panahon nga matulog ka na, then who will get what you have prepared for yourselves? Kinsaman unya ang makapanag-iya niya ng imong hinaguan. Mao to nagmahay si Solomon sa Ecclesiastes chapter 2. Ang tao mulabay ra ni ining kalibutana. Busa igsuon, praise the Lord. Sultihan ko ikaw. Tama na. Balik sa Ginoo. Dawata, pangitaa ang tinuod nga panulundon nga mao ang giingon sa Tito, kinabuhing walay katapusan, maunay atong panulundon. Kinabuhing walay katapusan. Amen. Praise the Lord. Mauna siya. So ingon siya, you fool. But God said to him, verse 20, Luke chapter 12, verse 20, but God said to him, you fool, oy buang, karong gabi kung kuhaon ko ka ng imong kinabuhi, kung dili ko na ibalik ka ng imong espiritu, mahadlok man tag kamatayon, pero ini kagabi namatay yun ta tinuod, patay yun ka. So dili day angay kahadlukan ng kamatayon, kaysa diyang makatulog ka, maunay kamatayon, temporaryong kamatayon. Praise the Lord, hallelujah. Patay. Inig kakaadlawon, inig kabuntag, makamata ka, kay nganong makamata man, kay wala pa man moabot ang schedule. Hallelujah. Hadlok kag kamatayon o paminaw. Pila ka adlaw ang usa ka semana? 7. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo.
Nagbalik-balik lang ng 7 ka adlaw. Pero kanang 7 ka adlaw, naagyoy usa ka adlaw nga diha ka muagi sa kamatayon. Di ka makaingon nga ay simba ko in town, pastor. Dili matabang og simba ko. Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, nagbalik-balik kanang mga adlaw. Kanang mga adlaw naa diha, naiimong bahin, nga diha ka mo pahulay. Oh, mo ni klaro. Okay, pila ka bulan ang usa ka tuig? 12. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Septembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. 12 ka bulan ang usa ka tuig. Unya mo balik na pug ihap. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo. Sultihan ko ikaw. Kanang bulana sa 12 ka bulan naay usa ka bulan nga diha gyud ka kuha sa Ginoo. Enero, pwede Enero. Pwede Disyembre. Pwede Pebrero, Marso, Abril. Wa ka mahibalo. Nagbalik-balik ang ihap, ang counting sa bulan, nagbalik-balik. Ang counting sa adlaw sa usa ka semana, nagbalik-balik. Okay, adto ta sa oras. Mugsugad ta sa buntag, alas 6 sa buntag, alas 7, alas 8, alas 9 sa kabuntagon, alas 10, alas 11, alas 12 sa udto. Padto ta sa hapon, alas 1, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6 sa gabi, alas 7, paingon sa gabi. Nagbalik-balik lang ang oras, 24 hours a day. Nagbalik-balik, kanang orasa, na ay oras nga diha gyud kakuha sa Ginoo. Sa akong pagtuon, ang atake sa high blood, ang atake sa sakit sa kasing-kasing, gikan sa alas 3 sa kaadlawon, paingon sa alas 9 sa buntag. Okay, paminaw mo. Dili ka makaingon, praise the Lord, hallelujah. Simba ko in town, pastor, oy, nganong magisigot man kanana. Dili, importante mahibalo ka. Aron maaghat ka sa pagpaninguha sa imong panulundon. Ayaw usiki ang mga adlaw. Panunda ang kinabuhing way katapusan, pinaagi kang Kristo Jesus. Nag-ingon siya, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Walay makaadto sa langit sa akong amahan, kundi pinaagi kang Kristo. Mauna mga igsoon, ayaw palabihi, ayaw na pagpatuyang sa kalibutan. Puy ang tinuod nga pagkamatarong nga iya ni Kristo. Okay, salamat sa Ginoo. Okay, so ay padayon ako. But God said to him, verse 20, Luke chapter 12, verse 20, You fool, this very night your life will be demanded from you. Then, who will get what you have prepared for yourselves? This is how it will be with anyone to store up things for themselves, but is not rich towards God. Okay, so maminaw, mga igsoon. Okay, pastor, unsaon ramanday nato na? Unsaon ramanday nato ning mga butang di nga atong naangkon? Okay, gusto ka ba nga masayod? Okay, kung gusto kang masayod, ang Biblia nagasulti ug nagatudlo kanato, use your worldly things to gain friends. Kini di ang mga butang nga mga butang nga naangkon nato, praise the Lord. Sultihan ko ikaw, magamit nato kana. Gamito nato kana alang sa pagkabig. Gamito nato kanang mga butang, salapi, bulawan ug uban pa. Gamito nato kana aron sa pagkabig sa mga tao nga mahatod nato sa gingharian sa Dios. Okay. Dili sama kaniadto sama sa unang panahon nga naa tay daghang mga kwarta apan wala tay Ginoo, asa nato gibutang ang atong mga kwarta? Gigamit nato sa dili maayong butang, inom, barkada. Unsa pa? Barkada, mabuntagan asa maghubog-hubog, praise the Lord. Unsa pay buhaton diha mga kahilayan sa kalibutan, wala gyud tay mahimo niya na mga igsuon. So lakton nga pagasulti, wala gyud mahimuot ang Ginoo sa atong gihimo kaniadto. Wala. So unsay giingon sa Biblia, gamita ang imong mga butang ug bahandi aron sa pagkabig og daghang mga tao. Use your worldly things to gain friend. Okay, so mao na ang gusto sa Ginoo nga mahitabo, gamito nato kana. Okay, so dinhi do na pay mga butang nga angay natong makita dinhi. Okay.
dinhi sa Luke chapter akong tanawon sa makadiot ha ko ni dinhi makita nato. Okay. Okay, so dinhi ingon siya dinhi sa Luke chapter 16. Okay, unsa ning giingon dinhi? The parable of the shrewd manager. Okay, usa ka malimbungon nga pinayalan. Usa ka malimbungon. So kung imong tanaw ng Luke chapter 16, okay, so dinhi gipatawag siya sa iyang agalon. Ug sa lakton nga pagasulti ang iyahang mga butang nga gipiyal sa iyang agalon nagamit niya sa pag-usik-usik. Okay, so gipatawag siya. O sa dihang gipatawag siya didto, gibalansihan siya. Kumusta ba ang akong gipiyal nga mga butang diha kanimo? Maayo ba ang pagpahiluna niini? So didto nakuyawan siya. So gitapos ni Jesus dinhi sa Luke chapter 16, ingon siya dinhi sa verse 9, I tell you, use worldly wealth to gain friends for yourself so that when it is gone, you will be welcome into eternal dwelling. Okay. So sa diha nga mahuman na unya og mga wala na ni abli ang gingharian alang kanimo. So use your worldly things to gain friends. So maunay maayo. Kung naa ka may bahandi karon, kung naa ka may daghang mga property karon, praise the Lord. Aron nga dili ka maalkanse ug mapanunod nimo ang gingharian sa Dios. Ingon siya, use your worldly things to gain friends. So mauni. Okay. So mauni ang giingon niya dinhi. Kung kasaligan ka man sa gagmayng mga butang, kasaligan ta sa dagko mga butang. Use your worldly things. So mao nang giingon sa Luke chapter 16. So mga igsoon, kinahanglan makasabot ta niini. Panunda, pamanaa. Okay. Imong mamana ka, mamana dili ng pamana na maghunting og fish. Pamana ba? Pamana. Inheritance, pagpanunod, panulundon. So ang atong panundon, dili ning mga butanga, kini mga butanga di ni mo uban. Inig balik na nato kay ang lawas mo balik man sa yuta, praise the Lord. Ingon ang Ginoo, then ingon siya dinhi, I tell you, ingon siya dinhi. Ingon siya, when it is gone, you will be welcome into eternal dwelling. Welcome ka. Kay sa tinuod lang, kining kalibutan na dili ni mao ang kalibutan nga giandam sa Dios, na ay laing kalibutan nga giandam sa Ginoo. Kining kalibutan na dili ni mao. Kining kalibutan na napuno sa kangit-ngit. Mao ni giingon sa Isayas, no? Okay, atong tanawon no sa pang-Isayas, napuno sa kangit-ngit. Kining kalibutan na ingon siya sa Isaiah chapter 60 verse 2, darkness covers the earth. See, darkness covers the earth. Kangit-ngit. Okay, unsa may but pasabot niini? Kini kangit-ngit. Ang word, ang pulong kangit-ngit is a kingdom in rebellion against God. It is a kingdom. Usa kini kagingharian puno sa tanang dili maayo, rebellion against God. Okay, mao na hinungdan nga ang tao kanunay nga naglisod. Mao ning hinungdan reason why men struggle against God. Grabe. Okay, so kining kangit-ngit mao ni kalisod, kawadon. Muuswag man tuod tas pagpuyo pero tungod sa imong paningkamot nakaangkon kag maayong panimalay, nakapalit kag daghang mga yuta, pero ang imong kinabuhi, praise the Lord, wala gayoy Ginoo, wa ka mataos gangiran sa Dios. So tungod ni ana, ang imong pagabahandianon dili gyud ihatod sa kaayuhan, ihatod na gyud hinuon ka sa dili maayo. Oh. So mauna mga igsoon, paningkamot, paninguhaa. Kamong naa sa gawas, kamong naminaw ni ining mga minsaya, huna-huna agayod ninyo, kanang inyong panarbaho, kanang inyong paningkamot, kung mukita man mo og linibo, mukita man mo og milyon, mukita man mo og bilyon, siguruha, nga kanang mga butang nga inyong nakita, mahimuunta nga ikahimuot sa Dios kaninyo. Maura na, magunsa man ang salapi, magunsa man ang mga bahandi, kung walay Ginoo sa inyong kasing-kasing, walay pulos. Mahanaw, Matthew chapter 24. Okay, akong tanawon ang Matthew chapter 24. Okay. Ayaw.
Nanubra na ang atong mga paningkamot, mga paninguha. Nabiyaan na ang pamilya. Wala na. Sige na lang pangitag kwarta. Kumusta ang imong pamilya? Na-arrange ba? Maayo ba ang kahimtang? Napundar ba ang ilang kasing-kasing diya sa Ginoo? Okay. So ni araw akong basahon. Verse 35. Matthew chapter 24, verses 25. 35. Heaven and earth will pass away. Ang kalangitan, ang kawanangan, ug ang yuta, mga hanaw. But my words, apan ang akong pulong, will never pass away. Walay bakak, walay sambog, kundili unsay iyang ginasulti, matuman gayud kini. Pag-ingon niya nga duna kay panulundon, nga mas labaw pang maayong panulundon ni ining kalibutan na kana tinuod na. Ang panulundon nga labing maayo mao ang kinabuhing walay katapusan, kaluwasan. Hebrews 1 verse 14. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Amin ba mga igsoon? So mauni ang hinungdan, ang ayan gyud natong pamalandungan, ang ayan gyud natong hunahunaon. Ang inyong mga paningkamot na narbaho mo sa gawas kay para sa inyong pamilya. Apan kumusta? Kung akong monitoron, kung akong tan-aon, dili tanan nga naa sa gawas. OFW, dili tanan nga naa sa gawas, naglampos. Naaman hinuoy mga tao nga nanarbaho sa gawas, nga moorag medyo marang-arang, pero daghan yun. Ang nahitumpawak sa dili mao. Busa mga igsuon, paminaw og mayo, pagmata na. Kay kun paninguha og paningkamot ang atong gihunahuna, kwarta ang atong gipangita, praise the Lord, naara sa Ginoo. Naa sa Ginoo. Nag-ingon lang siya, unaha pagpangita ang higarian sa Dios ug ang pagamatarong kay ang tanang butang. Tan-awa ra, and all these things, tanang mga butang, balay, yuta, kwarta, sakyanan, tanang mga butang, ang Ginoo ra mao'y mo provide dining tanan. Igadugang ra na siya. Dili ang naa sa gawas. Maayo man ang naa ta nagatrabaho sa gawas. Apan mas labing maayo, nagatrabaho ka pa sa gawas, maayo pag imong income, mas labing maayo naa pag iyong Kristo. Buhat og maayo at tubangan sa Ginoo. Mao na may dasigon ko kamo, buhata ang maayo. Praise the Lord. Dili kita magkaluya. Nasa Galatia chapter 6 verse 9. Dili kita magakaluya sa pagbuhat og maayo. Kay ngano kung unsay atong ipugas atong anihon. Okay, let us become weary in doing good. Why? Because at the proper time we will reap a good harvest. Okay, so dili kita magkaluya sa pagbuhat og maayo. Buhaton gyud nato ang maayo sa ngalan sa atong Ginoo. Okay, akong tanawon no sa dinhi sa Galatians chapter 6 verses 9. Nagaingon siya dinhi, dili kita magkaluya sa pagbuhat og maayo. Praise the Lord. Okay. Ni ara diri siya dinhi sa verse 9, let us not become weary in doing good. Dili kita magkaluya sa pagbuhat og maayo kaysa pag-abot sa insaktong panahon atong anihon. Okay. Atong anihon sa insaktong panahon. For at the proper time, we will reap a harvest if we do not give up. Ayaw hunong, igsoon, sultihan ko ikaw, karong gabi, dasigon ko ikaw. Ayaw hunong, sa pagpaminaw, sa pulong sa Ginoo. Ayaw biyai, kung naa ka may Biblia, basaha ang Biblia. Samtang makita pa. Nag-ingon si Isayas, propeta Isayas, pangitaa ang Dios samtang hikaplagan pa. Kay moabot ang panahon nga dili na gayud nimo kini makita pa. Katapos ang bersikulo nga akong ipakita kaninyo. Okay, dinhi sa Isaiah chapter 55 nag-iingon siya sa verse 6, seek the Lord while he may be found, call on him while he is near. Pangitaa siya samtang makaplagan pa, sampita siya. Kay sa Amos kapitulo 8 bersikulo 11, muabot gyud nga wa nagyoy pulong makita nimo. Muabot gyud nga bisan kami nga nagawali sa kahanginan, dili na gyud mo makadungog. Kay muabot ang panahon, bawal na. I-lockdown na. Wala na bisan kinsa pa
nga muwali sa kahanginan. Wala na. Lockdown ang tanan. So, dili na moingon ta nga naagi na, wala pa. Muabot na, coming na. So, kadtong na ay pulong nga nakadeposito sa iyang kasing-kasing, bulahan siya. Kay ngano, mao kadtoy iyahang kapital nga makapadayon siya nga magpuyo nga matarong atubangan sa Ginoo. Pero kadtong mga tao nga wala gyoy pulong, magpadayon ang iyang binuhatan nga dili maayo. Subo palandungon mga igsoon. Ang Biblia nagaingon baga pa sa bunbon. Ang mga tao karon, ang tanang mga generasyon, mga kaliwatan, magtubo in taon sila nga lahi na ang ilahang kinabuhi. Nanatanan sa computer, nanatanan, tanan, wala na pulong. So, dinhi sa Amos chapter 8, verse 11, moabot gyud gutom, dili gutom sa pagkaon, gutom sa pulong sa Ginoo. Uhaw, dili uhaw sa tubig, gauhaw sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mintras mabati pa, mintras ni apay panahon, paminawa ang pulong. Og maayong gabi ikanyong tanan, og nagapanginawt ako nga inyo gayod nga nakuha ug nasabtan ang nindot nga mga pagpahinumdom nga mao ang pulong sa Ginoo. God bless us all. God bless you ug maayong gabi kaninyo. Ug karon anhi kita sa atong mga nagatan-aw karong gabi si Gimdel Dayo Gato. Ingon siya, salamat sa The City Cathedral sa International One Way Outreach Tagum. Okay, salamat po kayo. Si Karen Arcila Molina. Okay, ingon siya, tama Jud. Sa One Way Kalan, Cordoba, ingon siya, amin, hallelujah. Si John Husoy. Okay, taga Sibuni. Ingon siya, amin. Okay, okay. O niya, si Marites Sansano sa Racatio, ingon siya, amin. Okay, familia sa mga Racatio family. Okay, si Lene Vis Sargilia Macalos, ingon siya, amen. Si Marilan Tayag, ingon siya, amen, praise the Lord. Okay, si Bontor Bandiola, si Rosely, ingon siya, amen, salamat Lord. Si Linlin, okay, kinsa ni nga Linlin? Linlin nga bobot sa Japan, okay, ingon siya, amen. Okay, paningkamot gud mo, Linlin o bobot, paningkamot mo, o tungod kay ang inyong mga paninguha, paningkamot, alang gyud sa inyong mga kabataan. O kami usab naninguha o naningkamot kami. Okay. Si Casey, si Klein, o si Kyle. O naay problema sa panglawas si Casey. So mauna ang ako usab nga gihatagan o kabugaton si Casey. O sige, manawag raman daw si Casey sa inyo. Okay? Okay, si Evie Gonzales Guevara. Ingon siya, amen. Okay, ang Kalan Cordoba, ingon siya, amen, yes Lord. Okay, unya si Josephine. Okay, kinsa pa ni? Okay, si Rap, Magbanwa. Okay, si Charmay Rus. Kumusta mo diha? Ingon si Rap, amen. Okay, si Jim Husoy. Thank you for watching day. Arlen, ang siya nga anus boss, Lapo-Lapo, Flower Shop og ni Ate Maribel og Inday Charmay Rus Sosayas. Okay? Okay, padayon pa ko sa pagbasa. Okay, dinhi si Annabel Ausa Salarde, ingon siya, amen. Okay, praise the Lord. O si Gimdel Dayo, o sige, ingon siya, amen. So daghan pang mga watcher nato. Okay, okay, daghan pang atong mga watcher o sa ato usab. Okay, praise the Lord. Si Edith Bersamen, ingon siya, amen, thank you Lord. Okay, si kinsa pa ni? Okay. Praise the Lord. Ingon si Marites Sansano, hallelujah. Okay, salamat kayo, Tess. Salamat kayo. Salamat si kini si isa ni. Okay, sa kusog kayo agdagan sa ato ang mga televiewers. Si J. Cavillada, Cavalida. Ingon siya, na ako Jinsan. Okay, na daw siya sa Jinsan, nagtanaw daw siya. Salamat usab. Si Jem Di Guzman, ako ning umagad. Si Anil, kumusta mo di? Doy-doy. Gimingaw namin ninyo. Okay, si Maribet Nasultayag, yun siya, maayong gabi, Pastor. Salamat kayo sa pulong among nabati. God bless, Pastor. Si J. Cavalida, amin, salamat, Pastor. Si Rosalia Guedes Nunisa, salamat sa pulong sa Dios, Pastor. Okay, mauna, mga pagpasalamat gyud ang miabot. Si Mac Art Molina, salamat sa mga pagdasig, Pastor, from Tiboli.
Tibuli, Cotabato. Kumusta mo diha? Nakaabot ako diha sa Tibuli. Diha panahon nga nakaabot kami diha. Okay, maayo sa inyong mga dapit diha. Okay, kinsa ni si Norma Naila. Salamat sa pulong, Pastor. Amen. Okay, kinsa paning uban dinhi? Okay, si Gedis Rosalia Gedis Unisa. Okay, si kinsa pa ni? Okay, so daghan kita mga televiewers karong gabi nga makita nato dinhi uban ang atong mga kaigsuonan sa Leyte, sa Luzon, sa Manila. Okay, sa Leyte si Paglinawan, Pastor Chris Paglinawan. Okay, kinsa pa ni? Si Ariel Amogis, ingon siya dinhi, amin from Santa Monica, Mawab. Kumusta man ang imong papa? O kumusta si Pastor Dudek? Okay, Dudek, kumusta mo diha? Okay, kami nagaampo kaninyo. Ang Dios panalangin ug pag-auban kaninyo. So dinhi makita nato usab sa si Pastor Anden Salite. Dili ko malimot ni Pastor Anden tungod kay nakita nako usab nga gipanalanginan sila sa Ginoo. Sa panglawas, nilahutay gayod, ni survive gayod si Pastor Anden. Okay, salamat sa inyong kongregasyon sa atong magigsunan sa Leyte. Okay, si Pastor Ande, si Ay. Okay, ang akong anak nga nausab diha gipahiluna sa Cebu, naninguha o naningkamot usab sila bisan tuod sa kalisod nga miabot sa ilang mga panahon di apan ang Ginoo wa gayud magpasagad. Kamong mga Kristohanon sa Katarman, sa Cordoba, okay, mga Mingito family. Okay, kumusta kamo si Brother Mario, iyang misis? Okay, kumusta kamo diha ang imong mga kabataan, pamilya? Okay, so daghan pagyud kaayo na diha sa Suong, si Pari Ismer. Kumusta pari, Pastor? Kumusta ka? Kumusta ang imong panimalay? Kumusta ang imong pagdumala diha? Ang Dios magauban sa imong mga paningkamot ug mga paninguha. So ayaw gyud giba pari paninguha pasalamat gyud kanunay ang Dios. Okay, so dinhi daghan pa gyud kay kita mga kaubanan diri sa Surigao, si Pastora Judith here. Kumusta Pastora Judith? Kumusta man si Bibot, imong mister, si Pastor Bibot? Okay, si Pastor Tony Ason, ang iyang panimalay. Kumusta mo diha sa Tandag, Surigao? Sa Butuan, si Pastor Alexis. Okay, Pastor Alexis. Kumusta, Pastor? Gimingaw na gyud minimo. Okay, matud pa gimingaw po kanamo, puros gyud ani pangmingaw. Okay, si Gimdel Dayo Gato sa Saudi. Ingon siya, salamat sa pulong, Pastor. Watching from Saudi. Okay, salamat kaayo. Sa daghan kaayong mga lagyo nga mga dapit, si John on Sinis Tanhay. Ingon siya, amen and praise the Lord. Okay, so salamat kaayo, Sister Brother John Tanhay. Okay, so dini mo arang silingan namo ni diri. Okay, si John, og naa pa ang atong mga kaubanan sa atong mga area sa district number 10. Si sugdo nako si Pastor Villarino. Jo, kumusta Jo? Kumusta ang pamilya? Si Pastor Lito Luna. Kumusta Pastor Let? Kumusta ba si Mrs.? Okay, kumusta ba ang iyang kahimtang karon? So, ana ra gyud no? Okay, si Pastor Lapiot, si Pastor Carling Kimpan. Pastor Carling, kumusta? Okay, ang atong pastor sa Katiil, ang atong nahimong area overseer, si Pastor Diwani Castro. Pastor Diwani, kumusta? Gimingaw nami sa inyo diha. Okay, na lockdown gyud ta dinhi, igo na lang gyud ta, dinhi na lang gyud ta sa kahanginan, magkita-kita no? Okay, si Pastor Yuyon Cano. Praise the Lord. Ug uban pa nga mga area overseer nga napahiluna diha, pero mao lagi na nga ang atong trabaho padayon gayud nga mo trabaho kita diha sa gingharian sa Dios. Okay, so naa pa dinhi si Jingjing Ondayon Morales Tumanda. Ingon siya, mayong gabi sa inyo diha, Pastor. Okay, salamat kaayo no. Okay, si kinsa paning uban dinhi. So daghan pa kaid kaayo kita nga mga nagasubaybay sa atong kagabihon, sa atong mga mensahe sa gabi. Og salamat og maayong gabi kaninyong tanan. Dapat di ay ang atong The City Cathedral sa Tagum City sa International One Way Outreach. Ako usab nga ikalipay ang atong mga ismag, Di na nagupangan lang tanan basta mga ismag sa atong mga tagalihi, o ang atong mga young people nga gipanguluhan usab sa atong chairwoman si May Princess. Princess, kumusta ka diha?
Okay, so naamo din nagtuo ko na mora gyud pangmingaw na gyud mo dinhi sa atong mga dapit. Okay, so sige ra kay magkita-kita ra man gihapon ta. Si Papa nimo, si Alan, si Gingging ug uban pang mga kaigsuonan, si uban pa nato dinhi si Roy Borlas o si naapay laing na Roy at imong umagad si Brother Roy. Bagaslao. Salamat kaayo Brother Roy. So, maayong gabi kanyong tanan ug God bless you. God bless us all. Praise God. Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos, hapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, tiyang kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, tiyang kuhaon, lalinong nagtusa. Panganunod talipay ang ating matagamtaman, kauban na siya. Pagkaanin lutok katao, ang langit tulong-ulawan ang ating pagalatan, daw sa langit ang iyang pagkadan ang siyudad kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, Jesus. Lunlon tanan kalikan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Siyudad na bulawan, daw sa langit at nagatumbahan, kayangan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buong tubig, inas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos, hapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, tiyang kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, tiyang kuhaon, lalinong nagtusa. Panganod, lulog kalipay ang atong matagamtaman, kauban ka siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagkiran, wala na'y kamatayon, Jesus. Lulong tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatapon. Ang Diyos ang atong kauban,